Giproseso na ang dismissal sa serbisyo ni Police Corporal Rogelio Atilio kinsa nadakpan atol sa bypass operation sa kaubanan niyang pulis. Si Corporal Atilio sakop sa Drug Enforcement Unit sa Police Station 10 sa Cebu City Police Office kinsa nakuhaan og pinakiti nga gituang Shabu. Sumapa ni Police Brigadier General Dibol Sinas nga gipasosi na kung giunsa ni Atilio pagkuha ang maong pinakiting Shabu. Nagduda si Sinas nga posibleng gikan kini sa nasakmit ra usab nga mga ebidensya giingong naapiki sa kwarta si Atilio hinungdan nga natintal kini nga isa illegal nga kalihukan din gipabaligya niyang drugas apan nay bahad ang PRO7 sa mga pulis nga mosud sa susamang tinuntok. Kasi karon akong gipa-review unsa to yung mga dakop dito sa mga dagkong dakop sa Station 10 for the last 6 months or the last 5 months. Diba? Kasi baka mamaya na wala gideclare eh. Oo. Kasi 15 grams is 15 grams, my friend. Diba? So, mo nang gipatanaw na mo, kung naa sila dakong huli dito na sila, nga nakaipon siya og 15 grams. Tapos, after that, napa siya another 15 grams, which is, yun na yung nadakpan sa iya.